Love. Love. Unsa ka diha? Naglingkod, nag-Facebook. Kuan, unsa ni mulakaw kog ma? Kasi wala ka nga naman po ka. Birthday sa anak ni Kinkin ba? Gi-invite ko. Makakabalon sa okasyon, ugma. Sa okasyon ugma birthday guys anak ni Kinkin. Ano, kalimot kini ka. Unsa kalimtan na unsa di ka? Unsa di ugma, unsang pizza ugma? Ang tanon tika. Pizza 14 gay no, birthday sa anak ni Kinkin. Pizza 14. Wala kay buhaton, Valentine's ugma dong. Sa Valentine's. Valentine's. Bitira po di mo eh. Mura man kag karaan oy. Unsa naas Valentine's? Ang uban, busy pangitag mga bouquet, mga bulak na ikaw. Na birthday ra imong una-una. Astilan. Nang yung kay So may naan ang Valentine's nga adlaw ra man na. Nga, rig adlaw di ay. Dapat butakan po ni mo kuan para mapili mong okasyon na Valentine's na. Okay, sige pa birthday. Sige ra man tagkuyog kada adlaw. Ah, may lagi ka sa primero lagi sa una lagi sweet man lagi kay kakaron unsa naman ka. Hay. Sa una lagi ginatagaan man lagi ko nimo karon mo baliban na ka ma-birthday unahon pa nimong birthday kaysa sa kuan ako Si kuan ang Bilin Valentine's. na pagyug ko nimo dire. Kaya ang Valentine's para na sa kuan. Unsa man? Unsa ni bago pa kanang mga mag-uyab, nanguyab pa. Lagi nagpamatuod nga may rakas primero. Di ba ang motor kung bago pa sinaw pa. Kano kay magasgas ra gyud na. Bisan pag di na nasina or unsa pa na halagahan gyapon nimo. Hindi ko wa kag ipahalaga. Magkakano mo ito magkag-birthday. Di lang na hindi mo celebrate itong okasyon ng mas. As? Ang Valentine's. Di rin mo celebrate. Ha? Mura man kag bago pa ng Valentine's. Ayun sa may Valentine's ra na. Wa man tay makuha na. Di man ta kakwarta. Kita ray makwartahan. Nya, ma-birthday ka, makagwarta ka. Mabusog. Oh, di ba? Mabusog nga. Sige ra makagkaon. Adlaw, kada adlaw manang kaon. Ani na lang. Dito na lang ta mag-celebrate og Valentine's na tugma. Asa? Gusto mong gibati ha? Sige, imong gi-birthdayan. Dili na ako birthday. Lakin-kin ba? Uy, lakin ka dito ka mag-celebrate. Isagol ko nimo dito? Ha? Isagol ko nimo dito? Dito na Dapat ganit. special magod ko. Special. Yun sa magkapagka-special nga. Ordinaryo. Ano ko nimo palit og lipstick o mga uy nagkikikog na ako. May magmang lipstick ko kay palitan, tika. Eh, balitan lang gudunta nimo eh. Tama Regalo kay- lang gudunta nimo sa kuha para pud mo anyang-anyag punta. Ay, naman kay kwarta. Kuha ipon na imong kwarta. Grabe pug ka Di oy. kay sigihan ra nimo glogpit diya sa imong cellphone. Tanaway imong cellphone, oh. Mura nag-battery ni burot. Na din ay kwarta akong cellphone, wala naman Kaya kuha naman nimo. Kaya ako namang nakitaan. Wala ka diya. Naon pa na nimong birthday kaysa sa kuha. Sa anniversary na ta mag-celebrate. Ay, ng Valentine's. Nakadugay ba sa tong anniversary? Ikaw sabay-sabay ka sa uso ba? Nangan kay masuya man tabi sig tanaw. Basta ugma bulakaw ko. Ha? Wala ka diya oy. Ligo sa ko.